Kapulisan mo pahigayon og seminar pag-ila sa mga peke nga kwarta kini subay sa usa ka lalaki nga namalit og utanon diin fake nga kwarta ang iyang gigamit. Andrea Patenya, Suginlimi. Kasong kalapasan sa Section 168 sa Revised Penal Code kung illegal possession and intent to use fake money, ang isang at batok sa 41 anyos nga si Alan Cabrera, human masakting na malitog utanon gamit ang peke nga kwarta ni atong Sabado sa kadlawon. Giingong usa ka tindera ang gibayra ni Cabrera og peke nga 1,000 peso bill, human kini nipalit og palya. Pagsuta nga mini ang kwarta, dali dayong gigukod ang suspect sa mga barangay tanod. Iko sa bawa nga pig, gitudlo siya nga ginawa mo tanod, gitudlo nga kanang tawhan na tagian ni pig mo to pag gikuan nila gidool ni dagan. So hinitabo ginoplanay kanton absan jud dito sa may Iponsales. Giangkon sa suspect nga iya ang maong peke nga kwarta ug matod diini nga sa ila sa barangay Calamba siya tigpalitan og peke nga 1,000 peso bill sa kantidad nga 200 pesos matag usa. Nakuha gikan sa dinakpan ang laing unom ka 1,000 bills ug usa ka 100 peso bill nga gi-certify sa Central Bank nga mini. Dugay na kanin, sir? Dugay yan, sir. Dugay na? Anong malit maka-peke nga kwarta, sir? Malaking trabaho ng hugot. Nasayran nga halos matag adlaw na di ay makadawat og reklamo ang mga tanod sa ermita kabahin sa peke nga kwarta. Matod sa Cebu City Intelligence Branch, daghan gyud ang tighimuan og peke nga kwarta sa Calamba ug dunay posibilidad nga ang nag-operate mao gihapon kadtong ilang mga nadakpan kaniadto. Una na pa mo remnants gud man mapag ito mahurot. So information is na ibalik na po daw diha, but it's not the same house. Hugot sabang monitoring karon sa Regional Intelligence Branch ug plano nilang isugyot nga patasan ang silot sa maong krimen aron di na makapiyansa ang mga suspect. We will also make a recommendation also to check the law that there should be steeper penalty because ang metabuan is mura lang ni siya ikonsabo ang ato ang ekonomiya niini. Buot ni PRO7 Regional Director Danilo Constantino nga magpahigayon og seminars kabahin sa pag-ila sa peke nga kwarta aron di na mailad. Madali naman ma-identify siguro yung original sa fake, pero kailangan din natin ng counting lecture or seminar para ma-distinguish yung fake at saka yung original. Pero kung meticulous nyo ka, damero holding fake money, ma-feel mo nga, uy, there's something wrong, di ba? Sinaw siya nga gaan, nga kung anaon mo, dili sapnot, di ba? Andrea Patenya, News 5. Isugdan na sa NBI ang pagsusi sa paggamit sa mga peke nga bail bond sa mga korte sa Sugbo, samtang dugang ebidensya usabang ilang gahipo sa gihimong investigasyon sa pag-ambush kay Attorney Noel Archiral ug mga kauban. King Perez, Suginlimi. Dugang ebidensya ang nahuptan sa NBI batok sa mga akusado sa pag-ambush ug pagpatay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban. Apan dili pa matino sa NBI 7 kung kanus-am masubmit ang dugang ebidensya batok sa mga sakop sa Highway Patrol Group ug pipila ka mga jandos nga nagatubang sa sumbong. Ana pa sa preliminary investigation ng mga sumbong of frustrated murder ug multiple murder batok sa mga akusado. Marami tayong may dadagdag na actually hindi naman hindi naman bago kundi corroborative testimonies and evidences lang. Samtang gilihok na karon sa NBI 7 ang pagsusi sa mga uban nga posibleng nalambigit usab sa paghimo sa fake bail bond. Gihatagan nila og priority ang pag-imbestigar sa paggamit niini sa mga korte sa Sugbo. Inaayos na namin yun, coordination doon sa insurance company, and then as soon as we get all the original documents, we will verify it with the courts concerned. Alam mo kasi it will demean the insurance business pagkakon eh. So we go step by step dahil King Perez, News 5. Nasikop na ang ikaduhang habol-habol driver nga nangawat og kapin sa 4 milyones pesos nga balo sa mga kabtangan ni adtong Sabado Santo. Andrea Patenya, Suginlimi.
Pasakaan na og kaso ang duha ka habal-habal drivers nga nangawat og kapin 4 milyones pesos nga kantidad sa mga kaptangan sa usa ka panimay sa mga barangay Lahug niadtong Sabado Santo sa kadlawon. Mga mahalong relo, kamera ug alahas sa pamilyang Anzani maoy nasakiyo sa duha ka kawatan. Mag-atubang og kasong robbery ug paglapas sa anti-fencing law sila si Gilbert Matugas ug Lito Mancao. Unang nadakpan si Matugas human midangop sa kapulisan ang giprendahan sa usa sa mga relo ug ni-cooperate sa dayon si Matugas sa pagtultol sa iyang kauban. Nadakpan si Mancao niadtong Huwebes atol sa iyang pagpamaligya sa nahabiling mga relo sa barangay Labangon. Dugang 5 ka relo ug usa ka camera ang nakumpiska gikan niini. We receive information that nga kanang tawana, wala gina magpalo lang, and then murag bitag water communication ana ni nadakpan tong una, murag gipalo na lang siya. Nga sige daw mo na si Suyo. Duna pay laing 5 ka relo ug mga alahas nga wa pa ma-recover, mao nga mensahe sa kapulisan sa mga giprendahan o gibaligyaan niini. We are standing on the warning we gave to those people or persons na naa silang possession patong remaining. No, we do not hesitate to file charges against you on anti-fencing law. Nagdumili sa pagpa-interview ang dinakpan. Andrea Patenia, News 5. Face-off 2 tali sa Philippine Ascals ug Malaysian Tigers natapos sa 0-0 draw kagabi. Samtang sa laing balita sa paug sa kusog, Advocacy 1 sa Student Catholic Action of the Philippines nagmalampuson. Sugin Levi, Dennis Tarong. Tabla ang duwa tali sa Philippine Ascals o sa Malaysian Tigers atol sa ilang friendly game face-off 2 kagabi sa gipon sisukan nga Cebu City Sports Complex. Atol sa first half, kanunay nga nakapanghudlat ang Philippine Ascals sa goalkeeper sa Malaysia apan pakya sila sa paghimo og score. Sa second half, nibawsab sa pagpanghudlat ang Malaysian Tigers apan pakyasab. Kini na ang ikaupat nga higayon nga nagtabla ang Ascals ug Tigers sukad pa ni atong tuig 2012. Wonderful! So we want to have goals almost. But the whole thing ended up. Philippines played better in terms of moving the ball, and we defended very well. You guys had a pretty good to score goals. At the end, we were lucky that we got home with the point. Gisirhan sa makadiyot ang South Road property sayo sa buntag kagahapon alang sa takbo para sa kalikasan. Usa ka advocacy run nga gipasugdahan sa Student Catholic Action of the Philippines, diin gisalmutan kini sa 300 ka mga runners. Malaumon ang mga organizers nga daghan pang mga tawo nga mohatag og importansya sa kalikupan ug sa climate change. Ang maong fun run kabahin lang sa ika-11 ka tuig nga National Leadership Conference dinhi sa Sugbo. We would invite everyone to be one with SCAP in its effort for environmental advocacy. We can save energy, we can walk, we can run instead of bicycle, instead of bus or something like our own car, something like that. Dennis Tanok, News 5. Mga militanteng pundok nagrally atol sa pagduaw ni US President Barack Obama sa nasod og pagpirma sa usa ka military agreement. Lakip sa ilang gisaway, mao ang K+12 education program nga gipatuman sa Department of Education. Leslie Camina de Vistil, Sugin Libby. Nagtapok din sa may Pedro Rosario Street kini nagkadayang militanteng grupo aron ipadangat ang ilang kasagmuyo sa pagbisita ni Presidente Barack Obama. Gisupak nila ang pagpinirmahay tali sa nasod sa Estados Unidos ug Pilipinas sa usa ka security agreement aron hatagan og access ang US forces sa mga military bases sa Armed Forces of the Philippines. Matod pa sa chairman sa bayan sa Central Visayas Jaime Paglinawan, kalapasan sa konstitusyon ang ilang gipirmahan tungod kay wa tuguti ang mga langyaw nga military bases o mga nuclear weapons dinhi sa nasud. Nga Pilipinas is not for sale. Unya nanawagan sa tumipod nga US troop out in the Philippines and in Asia Pacifico. Mga batanon nga kasagaran sa misalmot sa protesta kan Santuyo, mausab ang pagpadayag sa kasagmuyo sa pagpatuman sa gobyerno sa K+12 education program. Matud pa ni Nino Olivar, ang Vice Presidente sa Visayas Anak Bayan, nga imbis unta muhatag na lang og scholarship ngadto sa mga kabus, ang pagkig-indig na hinuon sa international standards ang gihimo sa gobyerno.
Kasamo sa education sector, tataw man kaayo kung unsa ang gi-cater sa ato ang educational system diri sa Pilipinas. Samtang nagyawyaw si Mayor Michael Rama nga gi-cancel ang pag-take oath sa mga bagong abogado tungod lang sa pag-ani sa nasud ni Obama. If there are people that are being prejudiced, they already have advanced, they have already spent. Asa man at naman ningin? Who's going to pay for it? It's not the point, abogado. It's the point of what kind of a decision making do we have? Leslie Caminado Vistil, News 5. Foka itong naglangkob sa atong mga balita sa Action Bisaya karong adlaw, Lunes, Abril 28, tuig 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istoryang di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tuod kalabaw pa sa balita, Action!